Maayong buntag mga bata, ako di ay si Romina Pigabakunan ang inyong maisa karon. Sa di pa nato sugdan ang atong leksyon. Naatay tulo ka mga katuyuan. Sa katapusan sa leksyon, ang mga estudyante kinahanglan nga una, pag-ila sa mga pulong nga naglarawan. Ikaduha, pagtubag sa istorya, pinaagi sa pagtubag sa mga pangutana. Paghimo nga hinumdom, nagtagna sa mga sangputanan. Pagkatulo, paglambo sa kantidad sa pagtahod, pagkamatinabangon o pagmahal, pinaagi sa nadungog nga istorya. Karon ang atong leksyon mao ang istorya ni si Istoy nga Bulutan. Sa di pa nato sugda natong leksyon, manindog ang tanan alang sa pag-apo, Andrea Palihog pamunuhi ang pag-apo sa pasukot. Sa ngalan sa mahal, sa anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Maayong buntag mga bata, balikog, manglingkod. Karon, aduna ako'y giandam na usa ka kayta. Atong kantahon ang Mulahok sa Kamot na ang tulo hinulman sa Liron, Liron, Sita. So, sabayin ko ninyo. Sa kamot kita mualok, ni nanay ug tatay, sa atong katigulangan, nga atong naandan, atong ipakita, atong pagkabutan, pagkamatinahuron, o pagkamaygumaon. Karon akong i-check inyong attendance. Aduna ba'y wala itong ha, karon buntaga? Maayo kay walay? Nag-absent. Karon, pangutan ta kamo, unsa man ang atong leksyon sa miaging Martes. Sakto ang atong leksyon sa miaging Martes, kabahin sa pulong ikuhulagway. Unsa ba kining mga pulong ikuhulagway? Sakto inyong tubag ang mga pulong na naghulagway kabahin sa mga butang, tao o ubal ka. Maayo kay nakahinundong ka, bungundong pa ba mo kung unsa ang sugilanon na atong ibasa sa naaging adlaw? Maayo kay nakahinundong ka mo ang atong ibasa sa naaging adlaw ang linggana'y naugis. Insakto ang saman ang uluhan ni ato. Sakto ang ninanay nga ugis. Ang saman ang pulong nga nagulagway sa tingog sa lingganay. Yes, Irish? Irish? Sakto ang ninanay managkoy. Ang saman ang hitabo sa lingganay sa tihang libutang kini dapit sa mga limutang kini sa dapit nga mahayagan sa adlaw, Jane. Sakto imong tubag ang linganay ni Sidla kini samtang hayagan siya sa adlaw, maayo. Karon na ako'y pangutana sa inyo, mga estudyante. Nakahinag mo na ba ka mo sa katigulang? Maayo kay nakahinag mo ka mo kung sama ng imong isulti kaniya. Joy! Sakto! Dapat mangayo ta og maayong katahuran. Unsa pud imong gibuhat? Irish! Sakto! Ikuha nimo ang iyang kamot o miamin ka. Karon aduna kitay usa na pud ka sa sugilanon nga naguluhang si Istoy nga Bulutan. Unsa man ang nakita ninyo sa maong tabol? Sakto mga estudyante, isa ka bata nga lalaki. Ang maong sugilanon gisulat ni Gumersyenda H. Galyogo o ginibuho ni Lizelle Abelo. Nga naman, ikinahanglan si Istoy nga Bulutan. Judy,
sakto imong tubag siguro si Istoy nay mga maayong binuhatan. Karon tupigon nato ang maong istorya ni Istoy nga Butan. Si Istoy nga Butan, ang barangay Magwagi, isa ka lugar nga malinawon og limpyo. Napuyo dito ang usa ka bata nga si Istoy. Higala siya sa tanan. Siya usab ka bata nga Butan. Matahulog siya sa magulang paniya og edad, pinaagi sa pag-amin. Usa-usab siya kabata nga kubihan, mutabang usab siya sa iyang barangay, sama sa paghilo sa ilang palibot. Mahigugmaon siya sa mga mananap, sama sa iro o kilim. Mahigugmaon usab siya sa mga tanong. Kinaiya niya ang pagtanong sa mga lagutmon, sama sa kamuting kahoy, gabi o ubi. Ikalimay siya sa iyang ginikanan tungod sa iyang maayong kinaiya. Garbo siya sa iyang pamilya. Karon, naapoy pangutana. Unsa man ang uluhan sa atong istoryang gibasa? Joy! Si Istoy nga Butan sakto. Kinsa man ang bata nga gihisgotan sa sugilanon? Jade. Si Istoy sakto. Diin man hitabo ang sugilanon, Judy. Sa barangay Magwagi sakto. Kung sa man ang imong kasulti, mahitungod kang Istoy Irish. Sakto si Istoy usa ka Butan. Usay gihimo ni Istoy ngadto sa mga idaran ug magulang sa edad nga iyang gikatagbo. Sakto inyong mga tubag, mutahod siya pinaagi sa pag-amin. Husto ba ang iyang gikatagbo? Husto ba ang iyang gikatagbo? Sakto inyong tubag, oo kay maayo man ang iyang gibuhat. Karon aduna kitay buluhaton noon. Pahinun mo na ako sa duha ka grupo. Ang mata grupo, akong hatagan o sa ka hulagwa. Hatagan o sa akong kamuong na puno ka mga pulong na mahimong naghulagway o nag-describe sa maong hulagway o picture. Sa napulong ka mga pulong, aduna ay lima kapulong na naghulagway o nag-describe sa maong hulagway. Ang inyong buhaton kay inyong pilion ang insakto nga pulong nga naghulagway sa picture. Karon tagaan ka mo 5 ka minutos para sa pagpili sa mga naghulagway sa maong hulagway. Nahuman na ba ang tanan? Karon sa unang grupo, usa man ang hulagway nga naa kaninyo. Si Istoy. Istoy, okay. Unsa man ang pulong nga naghulagway kang Istoy? Sakto yung tubag. Ang mga pulong nga naghulagway kang Istoy kay Butan, Matinahuron, Tugihan, o Matinabangon. Sakto inyong mga tubag. Sa ikaduhang grupo, unsa man ang hulagway ang naa kaninyo? Sakto, ang hulagway nga naa kaninyo ang barangay Magwagi o ang komunidad niini. Unsa man ang pulong nga naghulagway sa barangay Magwagi o mga membro niini? Sakto, ang mga pulong nga naghulagway sa barangay Magwagi o sa membro niini kay Limpyo, Hapsay, Tsada o Nagkahiusa. Sakto ang inyong mga tubag. Maayo, sakto ang inyong mga tubag. Atong palakpakan ang atong mga kagalingan. Unsa man ang inyong nabantayan na pulong nga gipatapot? Sakto ang mga pulong nga gipatapot. Sa maong pulong ang mga pulong nga naghulagway. Sakto. Unsa man ang tawag sa mga pulong nga naghulagway sa barangay Magwagi o ang mga miyembro niini? O kang Istoy, Joy. Sakto'y mong tubag, mga pulong, iguhulagway, maayo.
Karon tagaan sa kamo o isa ka trabaho o dali nga trabahoon, linginan ninyo ang mga pulong nga nagulagway sa mga drawing na akong ibutang sa blackboard. Ako sa karosas, isa ka isda, isa ka tigulang kung ang simbahan. Linginin ang mga pulong nga nagulagway sa drawing. Karon tagaan tumo 5 ka minutos para ansiran kini. Humana pa ang tanan, karon ato ansiran ang maong trabaho nga akong ipahimo kaninyo. Sa number 1, unsa man ang naghulagway sa rosas? Humot ba ni? Pambok? Asin? Joy, unsa man imong tubag? Sakto ang rosas kay humot. Unsa man ang tubag sa number 2, sa usa ka isda? Violet ba kini? Green or puti? Irish, kung sa'yo mo ito ba? Sakto ang isda kay puti. Sa katulong nga drawing, kung sa man ang naaniini, kung sa'yo mo ito ba? Judy, tamis ba kini? Tiguang, aslo? Sakto yung mo ito ba? Ang nasa drawing, ausaka, tiguang. Kung sa may answer ninyo sa number 4. Sa ika-upat, kung sa inyong tubag, Jade, Joy, Judy, bangka ba kini, baho, malinawon, kung sa manan yung tubag, sakto yung mga tubag, sa kini ka, malinawon. Karon sa di pa nato humano ng atong leksyon, atong klase, tagaan sa gamo, upisa ka buluhaton nun. Lingini ang pulong nga nagulagway sa musunod. Si Istoy, usa ka batang buhutan. Ikaduha, mapasigabuhon ang mga gilikanan ni Istoy. Ikatulo, malinawon ang ilang barangay ni Gipuy-an. Ikaapat, si Lola o si Lulo, malipayon kaninay. So karon sa di pa natong manon, atong manon kini sa usa ka pag-angko, Irish. Panguluhi ang maong pag-angko. Sa ngala sa mahal, sa ana, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen.